Dali. Tarong ilog ato ah. Dali na. Dali lang. Long. Picture na lang, kantahan na lang. Happy birthday. Dali ba? Dali, dali kay ugma ra mo ito mo advance ta ba? Dali, dali. Birthday sa'yo. Ay, Oo. sus. Dali. Will, dali, Will. Dali na. Ato ka to na. Hawirin ang koko ka ng Ato ka to. Ikaw rin, ubanan ka no? Sige, happy birthday man. Dali na, dali. Mura po. Tara ba? Oh. Hello guys, happy birthday. Ikapila ng undoy ron. Paghawid, kutsili ni Long. Salamat sa grasya. Panalangin gihatag sa among silingan, guys. Ano pa na yung kamera? Kang Auntie Nini. Ay, Lisod Nini, ni may Nini. Di oy Auntie Nini. Tanong pa na. Lululog ka, duha na kamukha mo na. Ay, kamera mo itong Sa ingaraw lagi dito ka mo. Ay, magkaong-kaon, nagagsadyo kaya. Okay. Naay mo abot. Hawa. Human sa among pamahaw, guys. Doon na sila gikalingawar aring luyo sa amo ang panimalay, guys. Ang ahong giluli-li. Kung siya kalaki rin luyo, guys, kaya niya mga laki rin ang gitapok. Mao ni akong nakita, guys. Gabalay-balay dahil sila, guys, ga kubong-kubong o scene. Kay doon na di sila gituyok aring luyo. Agamong gikahadlukan ani, guys, kanaay dakong dagom. O unsaon na lang mubunok ang kusog nga uwan kay gauwan man. Kapainungod mi, guys, sa kapistahan ni Senior Santa Cruz. O birthday sa amo ang apo, guys, nga si Highwell. Kapanuko lagi mi anig tuyok, guys, kay dako mang kayog dagom as loud. Pero nangandam na sila ani, guys. Bulahag mo kusog ang uwan, doon na giandam mga scene ani. Ilan ang gimaniho ang atop. Nag-celebrant, guys. Gaitom na ang laod. Ato makita, guys, nga naglagutom na ang dagom. Nasugod na ang patak-patak sa uwan. Unsaon na lang ni. Samtang ako ani, guys, ga maniho ko pride sa lamang loob. Ako yung naninaw, guys, nga doon na dyo'y dagom. Atong makita, guys. Awa dyan mabakak, guys, ni uwan dyan. Mao nang nibalhin na lang ko dire sa amay dirty kitchen. Doon na may dirty kitchen dire sa sud. Gimanihon na lang na ako, ari, guys. O samtang sila si Bert dito sa may luyo. Kuan sila og dakong payong, guys. Ilang gimuntar. Gagamay-gamay pa jud ni nga karni, guys. Nga duha pa man punding buwan in taon, mao na nga agi tuyok na lang pud, guys, kay wa may laing nalingian.
Hinay-hinay lang po sila tuyok guys. Hindan o katawa-katawa sila ani. Kauban sa kong binaji guys. Ako mga anak og binaji. Gausa rami ani guys. Kay nungod sa among fiesta. Taob na. Mua na ng barko ng bahay man kay. Buak gusto na yung rebound. Oh. Mga jugani rong kay dili bawod. Ug bawod pa saon na. Sabi ng pistahan, hindi nga wa pistahan ron eh. Dapat siguro guna, guna, nasutin na lang. Tarong ilog ato ah. Dali na. Dali lang. Hello. Picture na lang kay. Kantahan na lang. Happy birthday. Nay ba? Dali kay ugma ra mo mo advance ta ba? Dali dali. Birthday sa inyo. Ay sus. Dali. Dali. Dali na. Ato ka to na. Awire na kokog ka ng Ato ka to. Ikaw re ubanan ka no? Sige, happy birthday man. Dali na. Tara ba? Ah. Hello guys, happy birthday. Ikapila ng undoy ron? Pagkawit ko sige long. Hoy. Ikapila ng undoy ron? Ano apot? Boy, ka-trace yung dala ugma. Puhon, mali ang Ginoo. Anak kong aho ba kapapa milamit ang kamera to. Ano ka papa? Birthday na ugma man. Oo, mantanong-tanong. Hindi ko ron. Gapon na mong gihanda. Kaubon sa mga bisita guys, ako mga kumari, mga pag-umangkon, mga kaila, ug mga apo. Gatapok mi ani guys. Daghang pong nalingaw ani kay talagsaon ra man gud ni ato ang pagtapok. So, ijahe lamang mi ani pangitag lingkuranan ni guys ug asa jud sila mo pahiluna. Kay gidat sila ra man ni naho. Nagpasalamat lang mapug ko guys kay ubay-ubay mi ning nagtapok. Kalo is ginuway mga kakulian. Sud og gawas ani guys. Wa may kabakaan guys kay ako man ning mga pag-umangkon anak ra man pug apo, mga kumari ana. Pahinangod ni sa mong pista guys. Kapistahan na jud ni Sidya. Pasalamat pud guys kay niabot pud mis mga katuigan. Magpahinungod jud tat guys sa ato ang debosyon Senior Santa Cruz. Kani Senior Santa Cruz guys, daghan pud ning mga uli-uli nga mga debosyon, nagdebosyon sa among senior. Mo nang daghan jud mga tuas Mindanao, tuas sa Metro Manila, manguli jud sila guys kay ila mo yung debosyon ang Santa Cruz. Ato pong pagkakita po guys ang mga tao des gawas, tanas Mr. On nagpapasiaw. Ang mga pag-umangkon gahapon ni guys. Pag-umangkon sa side ni Vert. Lingaw po siya dire sa gawas. Iya pong gitubang iya mga pag-umangkon. So makalingaw man dyan yung mga pag-umangkon guys. Sila binapanagsara kay sila mo pakita silang uyuan. So magbanding-banding po sila panagsa. Dakong taob guys. Gasugod na ang taob. Pero dili kayo bawd kayo nasunas pa man. Murag linaw ba? Di sa mas sinaagi mga adlaw nga dagko kayog bawd. Karon murag timing nga gamay na kayog dagat nga kapistahan na jud. Di naman katinga guys kay ang amo alaging Pinoy ana na naman jud sa baybay.
sa tubig naman jud. So ingon ani jud atong makita. Human sa papangaon guys nang nakahukam ang uban nga magbuting. Mo ni sila guys atong makita. Hello guys, may pista guys. Akong pasalamat guys sa mga dumuduong sa Valencia Bohol. Maayong piyesta kanyong tanan. Sa inyong pagbalik-balik dire sa amo ang lugar sa pagbisita sa among dapit sa Bohol. Maayong pagbiyahe sa tanan nga dumuduong. Happy Fiesta kanatong tanan guys. O yun naman happy birthday sa ko ang apo na nagsaulog sa iyang adlaw natawhan guys. Nga si Highwell. O advance na lang ni. Kay ugma pa magi-advance na mo guys. O salamat sa inyong silip guys. Ug ako moingon bye-bye.